everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Bubaway na sab ko. Kamingos kagabion. Gawas! Gawas! Timok man ron nilando. Gawas lang! Kisa may ang ipagawas. Gawas na din, Wa kas ba ipahuna-huna karon? Lando, unsa ba akong buhaton na ron magustuhan ka nimo, ha? Sultihi ko. Gawas! Lando. Si Shane man kayong kikasulti. Ganahan naman ko mag-exulti nimo diha sa imong kwarto. Ganong aral ka magibaking sulti na ko sa kong kwarto, ha? Sa kong tulganan, nga init pa dili? Itog naman ko. Mga hawakiragit kayong musuot ko din sa imong gitaan. Kaya mo maning bay? Nahibaw ko nga wa ko'y katungod gumupugong nimo kung asa ka musod nga kwarto ining baya. Pero pagbaton sab og delikadisa, nga di ka musod sa akong gihigdaan. Naunsa day mo dinhi, Lando? Hoy, Helena. Palitin ko nitog beer, be. Miss Shane, hubog naman ka. Mas maayo tingaling mo pahuway na ka. Unsa ka ba sugon, ha? Nga na ba mo malibad ka man? O ayaw kong tambag-tambagin na kay Wakay Kay. Ma'am, natog ng imong amahin. Tingaling makamata siya. Panuway mo? Why magbot na ako kung matog ko diya sa imong kwarto? Excuse me. Pasagi na lang na siya nga matog diha sa mga higdaanan, Lando. Oh, unsa pa may ako mahimo? Ikara man na siya kay wa man na iyang mama. Pauli na lang sa inyo. Ato na lang katog dito. Ayaw, ato na lang kuskusina. Sa'yo rabatang manglakaw uma. Sige. Ogma naman dito mo ato sa inyo yuta nga ibaligya, no? Hoy, Helena! Dali ko direct tubig! Dali na. Pagpalayo ang tadinhi aron di ta masuguan ang nabayhan na. Ha? Helena! Lando! Ayaw tubaga. Dali, managin ta. Karubos ako, baby. Mao kinaganahan ako nimo kanang imong bangat na. Ako ginang ipatubo para nimo. Kana ba? Ganahan ko mamati kung magkan ka. Bulatek. Kinuod lagi. Mo ni labing nindot na ko bakasyon. Kaupan na kita ka. Kahumot sa kong baby. Kana ba? Ano mo katawa ka? Tinhe, libre tayo katawa o kusog. Dili parehas kung mag-abot dito sa ato nga. Maglibog ta kung asa ta mag-abot. Kanya, limitado oras. Pero dinigi, magtagpaw ta sa usap-usap. Dili na ta mag-usik sa oras. Good morning, Sir Alejandro. Good morning. Sir, ni ano yung mga physical therapist? Salamat. Mananggit unta ko nimo nga manglakaw mi si Lando kadiyot, sir. Naala ko'y tanawang yuta. Sige. Salamat, sir, ha. Nanugon ko ni Manang magpatawag ko kung humana ang therapy sa pag-atiman nimo. Sige. O
Unsay gusto nimo prutas, sir? Ikaw na'y bahala. Sige, sir. Manglakaw na mi. Mao ni ang among yuta og wa mahuman nga bahay ni Susan. Nasakitan ka kasi ang pagbiya nimo, no? Oo. Kinsa man ang di masakitan. Daghan mi og pangandon sa kinabuhi. Og daghan siya og gisaad ako. Kung sakit man para nimo nga handomon siya, ayun na lang siya ko na Gusto niya ga ibaligya na lang kining dapita aron makuha niya ang kwarta. Kwarta na lang ang gusto niyang kuptan karon og dili na ako. Og kinahanglang mahalin na kining dapita. Pila man gid ni? Ganahan gyud ka nga mo'y mapalit ani. Dili gid ako. Ang akong inahan. Mao ba? Wa ka gutoma? Mang-snack na ta. Ha? Unya na lang ko. Mahimog musod ko sa bahay nga wa mahuman. Sige, magpalit na lang ko og atong makaon. Maayo pa. Ni ay kwarta, oh. Ako na. Kalo isip na ining lando, eh. Gibiyaan man din siyang asawa. Kabuutan niya. Gibiyaan siya siyang asawa. Kaanugod ining ilang bahay nga wa mahuman. Ngano kang natintal man dayon sa lain iyang asawa. Ay, mura man hinoon kog naluoy ni Lando. Silang duha si Sir Alejandro, parehas kay giluiban. Vilma! Ikaw na! Vilma? Lola, dili ako si Vilma. Dili tod ikaw si Vilma. Nagunsa man ka dinis bay nila ni Lando. Kuan, mitanaw lang ko sa lugar, kay ibaligya man ko na niya. Ay, galaw mo si Lando. Oo, Lola, kauban mis trabaho. Katabang kas mga Aldimer. Kuan, nurse ko ni Sir Alejandro Aldimer. Buhi pa din salbahis nga mayor. La? Ngayon nakaingon man ka nga salbahe siya. Salbahis siya. Siyang nakaingon nga namatay ang akong anak. Siya! Lola, nganong... Uy, nang Filipa, nang. Ayaw nagsumog ka si Lina. Demonyo ka na nga gawon mo, Lando. Demonyo na! Gipatay niya si Vilma. Gipatay niya ang akong anak. Iyang gipatay si Vilma Santos! Uy, Wa ka ba niya unsa ah? wa man. Kuan, naaan lang ko niya nga si Vilma Santos. Wa pa kay ni Vilma Santos. Mao ba? Salamat. Paano soft drinks oh? Wala gini ako napalit. Hindi kago-hago pagit ka. Busog pa manggod ko. Pero, Lando, tuod, ngano nalibog man to siya? Wa na ko makasubay sa sugilanon. Pero ilado na siya din sa among dapit tungod kay bisag asa lang siya moabot sa pagpangita siyang anak. Kinsa may ang anak? Vilma man kuno ang ngan sa iyang anak. Vilma? Mao na. Pero, ngano si Sir Alejandro man iyang gipasanginlan nga mipatay siyang anak? Ayaw sa tagdahil na. Kay bisan kinsa na lang ang iyang pasanginlan nga may patay sa iyang anak. Mao ba? Asa man to siya magpuyo? May payag na siya sa kilid sa bukid ug nabuhi na siya sa pagpangayo sa merkado. Mao ba? Ayaw na siya dagda. Unsa man gusto ka nga itor pati ka sa palibot? Sa sunod higayon na lang tingali. Sige. Uy, nanawag na ang therapist. Nahuman na siya. Sige. Mamauli na ta. Sir Alejandro? Nagsakay na kasi mong wheelchair?
Um, gu- gusto ko sa lalaki. Ang therapist ang mitabang nimo aron makalingkod ka? Oo. Maayo hinuon. Aron makagawas ka na din sa imong kwarto. Unya, electric wheelchair pagyud na. Mura na kang nag-drive sa imong auto. Gusto kong mugawas. Papa! Ilis ka na imong nurse, ha? Kay wa na batasan. Nawag ang akong kwarta. O karon lang ni mahitabo nga siya ng imong nurse, Papa. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.